Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 27 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 8, bersikulo 18 ngadto sa 22. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinunan, "Manabo kita sa lanaw." Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya og miingon, "Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa kamo adto." Si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milok may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan." Ug may laing tinunan nga miingon, "Ginoo, mupauli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Sunod ka nako og pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.